sa Sagbayan usa sa corn cluster area sa ato ang probinsya sa Bohol diin mukabat og mga 800 ka hektaryas lakip na niini ang potential areas sa ato ang corn. Sa Katipunan Farmers Association, dako mi og pasalamat nga inyo may gihatagan og kahigayunan nga makaabil sa traktor sa paglamprep sa amoang kadaruhan karon. Among gihangop uban ang dakong pagpasalamat sa atong halangdong gobernador, Governor Aris Omentado sa iyahang suporta sa iyahang paggahin og duha ka traktora sa lungsod sa Sagbayan diin dako kayo kini gikatabang sa atong mga mag-uuma sa pagtikad sa ilang mga kamaisan. Ug manghinaot mi nga magpadayon ni aron nga unta madako-dako mi og maabot ug makatabang sa among adlaw-adlaw nga panginahanglanon. Ang ako sa mga kasulti sa itong mga mag-uuma nga kining maong gasa nga gihatag sa atong provincial government nga unta ila kining amumahon aron mapalambo kini og labaw sa tanan nga mudoble ang ato ang produksyon makahatag og dakong income sa atong mga mag-uuma og mais. Pasalamaton kog dako ilabi na gyud ni Sir Joseph Roy Dando nga iya haming giabagan og nila ni Ma'am Arlene og ni Ma'am Vicky. Manghinaot mi ang probinsya sa Bohol ug ang LGU nga di mo maluya sa pagtabang namo. Og ilabi na dako kay kog pasalamat ni Governor Enrico Aumentado nga iyang gisuportaan kami mga gagmayng mag-uuma og unta di mi siya mo hunong paghatag og mga gagmayng ayuda og hinabang paunta sa tanang mag-uuma aron sa pagsugod og pagbangon sa among kalisod. Daghan kayong salamat. Kung dakong pagpasalamat nga to sa atong provincial government, sa ato ang Office of the Provincial Agriculturist ug labaw na ni Governor Aris Omentado sa iyang gugma og suporta sa atong mga mag-uuma labi na sa mag-uuma og mais. Daghan kayong salamat. Daghang salamat Governor Aris Omentado. Abanti Mais, abanti Bohol.